Gipakita na lang sa mga pulis nga miyembro sa Santa Ana Police Station 1 ang nakumpiska nila sa gimuntar nga checkpoint sa Barangay Agao Proper, Davao City pasado alas 11 kagabi Abril 2. Ang usa ka galil nga adunay mga bala. Subay sa report sa mga pulis, nakita na lang nila sa sakyanan sa negosyante nga miagi sa checkpoint ang armas nga walay papeles. Nakuhaan pa gyud kini og usa ka sachet nga adunay shabu. Giila sa alias Jomar ang suspect nga usa ka negosyante ug alias Kiddy ang estudyante. Gidakop sab sa mga pulis o sundalo nga nagbantay sa fixed checkpoint sa TF Davao sa Lasang, Davao City ang 35 anyos nga si alias Romnick human masakpan nga nagtipig og gituuhang shabu kaganihang alas 5 sa kaadlawon Abril 3. Balor 6,868 pesos sa illegal nga droga ang nakumpiska gikan sa possession sa suspect. Nasikop sab kagabi Abril 2 ang usa ka barker atol sa drug bypass operation sa kapulisan sa Purok 3, Sitio Tabon-Tabon, Barangay Kilate, Toril District, Davao City. Giila sa alias Renz ang suspect nga nakuhaan og gituuhang ang shabu nga mobalor sa 4,148 pesos.